Mabungahong kagabhion mga igsoon, usa ka mabungahong anibersaryo di ay nga nahitabo karong adlaw sa mga kaigsuonan ako sa Alpha Kaparo, no? Mabungahong 51st anniversary sa ako ang mga kaigsuonan kapatiran sa Alpha Kaparo. So this time igsuon, nagtapok ta diri sa Clarin Pier or Port. Nagtapo kay diri nagsugod ang atong motorcade. So wala kabalo no, mao ni rason nga wala ta ka live ganina, mao ni rason nga medyo wala ko yung mga gi-post kayo ba kay busy ko, no? Ning join ko sa motorcade sa ko ang mga kaigsuonan sa Alpha Kaparo since mao ni ang 51st anniversary. And ako day ang speaker ani nila letter. So before ang pagahimuon nga program, nasa mi motorcade igsoon, no? So this time napamiani sa Clarin, Bohol, and then padulong mi aning time sa Inabanga. Okay, so medyo dagan-dagan sa daganina, init siya igsoon pero kausara man ni sa usa ka tuig, no, among buhaton. So ang uban moingon na pud nga unsa man ka pastor nganong naa man ka diha, di man na maayo pastor na ka, alagad na ka sa Ginoo. Mga igsoon sa tanang mga viewers diri, yes, dili na ko ingon nga kana bitong active jud kay inactive ko because of the ministry, busy kay ko, but every time nga tawgon ko nila like this kaning anniversary, ako may mo share ani nila letter after ani, di ko kabalibad ngano man nagkinahanglan sila og giya. Kabalo na ba mo nga ako aning linya daghan kay moingon nga anong naam ka pastor, mga akro, mga puan man na sila, mga mauni, mga salbahis, ang uban mga adik-adik, na uban mga namaligyag syabo, ang uban mga palahubog, mga dili man na maayong ehemplo, makabitaw na ako dire kaya ako ininggiya nila. O grasya sa Ginoo mga igsoon, daghan na kayo ubay-ubay na nga mga brad na ko nga diri ning duol na ko, nagpa-counsel, nagpatambag, nagpa-advise ug unsay ilang buhaton, labi na di man nakalikayan nga nay uban nga lulong sa makadaot nga bisyo, illegal nga droga, basta ana sila yung mga struggle sa ilang kinabuhi unya. Ari sila muduol na ko, no? Maunay hinungdan nga karon na sila'y bag-ong kinabuhi, nakabaton sila kabaguhan, ug ako ang gihimong instrumento sa Ginoo kay usam punta ka badlungon kay sa una, no? So mauni usay di masabtan sa uban nganong naa ako ani, pero with all my heart naa ako diri tungod kay gusto ko mugiya nila, gusto ko muhatag nila og lamdag ba kay dili man ginakalikayan mga igsoon nga naa say mga brad na ko, mga kaigsuonan nga nagpabadlong ko ba, no? So unsaon man pagkamata nila kung wala po'y mugiya nila. So diri sad ko igsoon medyo effective, no, aning ministry. So mao ni nga time igsoon abot na mi sa Inabanga, nilabang tas taytayan mga igsoon sa Inabanga. And init siya pero kausara man ni sama sa kong gingon sa usa ka tuig og malipayon mi nga nagkahiusa og this time igsoon padung na mi ani mo backing sa unahan, no? Adto mi ani mo backing aning dire hospital sa Inabanga, no? So ang guard diri long live sa kayo across sa dinhi siya, no? So mao na ni among GS na ang nasa kuan igsoon si Brother Marcos Dabon na natong auto na sakinan nga puti. Unya diring dapita mo U-turn na ta diri kay mo balik ta padulong sa Clarin, unya mulahos ta padulong sa Tubigon, medyo layo atong biyahe igsoon nya. Mao ni migsabay gyud nila akong gipakita nga bisan wala na ko kanunay ni join nila tungod kay busy sad ko, kabalo na ba mo na ako ministry, daghan kay ko gihimo ba nga para sa kabubuton sa Ginoo. So akong ipakita nila nga still naagyapon sila sa akong dughan, isip mga igsoon na sila sa akong pagampo, mao na nga ning sabay jud ko nila ani igsoon, no? So mauni ani nga time mo balik na mi padulong sa Clarin, and then from Clarin to Tubigon pagud mi ani lahos mi ani mga igsoon, no? So mauni again igsoon, karon ang adlaw sa moang 51st anniversary, founding anniversary sa Alpha Kaparo.
Yang uban di matingan na ka na di pastor nga akro. Yes na ay daghan. Ug ang among tumong ug tuyo among goal is to lead them, to guide them as their spiritual advisor, no? Usa ko sa spiritual advisor ani nila mga kaigsuonan. So naa ako diri kay nag-concern ko sa ilang kinabuhi, concern ko sa ilang pagkatao, kay gusto ko nga mahimo sad silang good example, role model unya. Ang ako adjong pinaka purpose igsoon kay gusto ko nga ang ngalan ni Kristo, ang ngalan sa Ginoo ipataas sa Alpha Kaparo, no? Mauna nga naa ako diri di ko mubiya gid nila, no? Although dili na ko makit-an la sa uban nga mga community service, pero sa naay event nga ani unya naa ko higayon nga muwali mo share sa pulong sa Ginoo. Naa jud ko igsoon mauni akong kalipay. Mauni ako ang kalipay sa akong kinabuhi nga makashare ko sa pulong sa Ginoo, labi na sa ako ang mga brad kay kinahanglan kaayo sila og giya gid, no? Giya, kinahanglan sila og lamdag nining kalibutan nga ngit-ngit kaayo. So kinahanglan ba naiiwag sila ba parang ilang pagkinabuhi mahimo silang maayong sulundon kay naamang daghang feedback ba mga akro daw badlungon, mga akro mauna no. So but I believe nga dili sa tanan asay mga buutan. So mauna nga naa ko nila ning join ko kay gusto ko mugiya nila. And this time padulong na mi sa binyo ug karon ako ana pong panahon igsoon. So akong i-share niyo brad gamay ra kay ni usa lang ni ka bersikulo nga kung ato ni siya kinabuhion posible nga magkinaunsa ang kalibutan makabilin tag maayong ligasiya as a member of Alpha Kaparo. So mabasa na ko naman. Okay? Proverbs chapter 10 verse 27. Nag-ingnon dali fear of the Lord lengthens one's life. Okay? Proverbs chapter 10 verse 27. Fear of the Lord lengthens one's life. Okay? Aminaw mo. Ang sa'yo nga ako may singgit? Yeah? Sige, singgit ka na ba? Long live! Long live! Mauna itong bisinggit. Kasabutan na, long live. Long. Taas. Taas nga live, pagpuyo, taas nga pagkinabuhi. Ingon ang si Haring Solomon igsoon, paminaw mga brad. Ang magkapataas sa kinabuhi, kanang natay kahandlok sa Ginoo. So in other words, isa kung saon na itong amping sa itong kinabuhi, kung watay handlok sa Ginoo, di tabantayan sa Ginoo. So ako na pamalandungan na kanina bersikulo, sibo na to. Kay walaing fraternity nga magsigit-sagit o lumulip kita na. The truth is this, without God, we can do nothing. Wala tayo mahimo. So, akong nirelit, ikaw na balaan kasulatan, ang kahadlok sa Ginoo, mo'y tinugdan sa taas na kinabuhi. Kisa'y kinahan taas na kinabuhi. Amen? Di ba? Long live man, long live. Mahabang buhay, kapatid. Diha na to na mga kuha o makapot sa diyan na abot tayo kahadlok sa Ginoo. And the best way na ipakita na to na natin kahadlok sa Ginoo. Wala ko nagpanahon sa Ginoo. Isa yung simba ako mag-isang reliyon. No matter what religion nga atong nakuanan garo, muhatag sa higayon sa Ginoo. Kaya ang tinugdan sa taas na kinabuhi igsoon ang Ginoo. Daghan kay mga careful kay nag-ampi sa kinabuhi pero na-disgrasya namatay ano something ano naman way pabor sa Ginoo. Ang maghatag og protection taas na kinabuhi nato ang Ginoo. Ganinang buntag nakamata na mga brad, isa nagampo ganina. Diba? Pero daghan po ganinang buntag na namatay wa kamata. Pero kita gitagaan chance ni Lord na matamata kay madlaw. Long life na, long life na siya. So pinangga tas Ginoo. Diba? So ron ma-maintain ang gitawag og taas na kinabuhi nga ma-enjoy na to kauban na tong pamilya. Unas tanan maglakaw ta na kahadlok sa kaytasan. Amen. Unsa man ang brad kay kahadlok sa kaytasan? Kana bang kadadlaw atong mga gibuhat mamayo po. Kanang nalipay ang Ginoo. Amen. Amen ba brad? Kana mga buta nga nagapahimaya sa Ginoo once ang Ginoo malipay nato. Paboran sa ta. Naam gitay pamilya uban diri nag-eskwela. Kung gusto taghayag nga ugma nga ihanay, i-plastar sa Ginoo, i-appeal ang Ginoo sa inyong pangandoy. Mao na nga God first ta. Amen? And aside from that, ako lang i-share atong 2021. Kamantay mo ani mga, di ba na-i-post na to nga, Alpha Kaparo Actor, ba? I live and die as a great scripture. Mura na something nga, kamantay mo na-i-post na to. Kita na po hiling na. I live, I born. Oo, sakto na. Then, as a, ang linya lang ako na gusto ipapagaling as a great scripture.
Kaya ba mga brad nga kanang word nga great scripture di na basta-basta. Kay once makabuot na nimo, mutaliwan man tani ning kalibutan nga, isutan ka, magbilin kang mayo ni siya. Great scripture, it means mga igsoon, maayo tang improve. No? Maayo tang modelo sa mga tao sa palibot. Maugi na. No? Maugi na pinagandindot, no? Kaya ika mahimong great scripture, ubadungon ta. Ganun ako sa ministry kay sige kong surog dagang person. Dagdahan kay mga brada ko dito. So mao na mga igsoon for us to become a great scripture. Every day, magpuyo na nanay kakatulog sa Ginoo. Sa panahon sa ating simba, kung gawas na i-complete, huwag mo rin kuhan panahon sa kuhan sa IBC mo rin. Muhatag na gayon sa Ginoo, kay way laing nga naghatag na ito, kinabuhi ka ng buntaga. Ako balik ko na, dali na ang buntag na doon nga matay sa tibong kalibutan. Naay nagmatag ka ng madlawa nga nag-oxygen. Pero kamo, panawang, piti kondisyon na, nagparin pa tayo na. Grasya sa Ginoo. Mao lang aron ma-maintain ang maayong paglawas, taas na kinabuhi, taas na Ginoo. Nga kung naamay gusto ninyo nga, gusto mong kinabuhi nga hapsay nga mahimo mong maayong sulundon sa inyong mga anak, way lain ang lawit ng Ginoo rin. Diha ko dito. Amen. Mga mga igsoon, again, akong ibilin ninyo, kung gusto ta makabaton o long life, taas na kinabuhi, mag-enjoy ta ni kalibutan na uban sa libreng ginhawa, kauban sa atong pamilya. Kinahanglan nga ang Ginoo i-appeal na to. Naman tayong mga pangandoy, mga trabaho, i-appeal ang Ginoo, i-partner in everything we do, God first. Nga naman na, Pastor, kay sa dihang makita sa Ginoo na ato siyang gisintro, ato siyang gipauna sa itong agianan ba, iyang ihanay ang atong kaugmaon. Naman mo yung mga anak, igsoon, ang Ginoo na bahala once i-appeal nato ang Ginoo sa atong pagpanintamo ng kalibutan. Amen? Silungin, kalpa ka na! So nahuman ra akong mission dito mga igsoon. It's a fruitful day. God bless everyone.